Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ginoo, daghang salamat sa tanang grasyang gihatag mo nganhi kanamo. Gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako. Gikan sa among pagkatulog hangtod sa among pagmata. Kami nagapasalamat kanimo kay kung wala ikaw, wala pod mi niining kalibutan. Mapasalamaton kami Ginoo sa among pamilya nga anaa kanunay gasuporta kanamo. Kay balo mi Ginoo nga tungod kanimo among natagamtama